Maingod to. Please. Please, lulong. Lulong milyonaryo. Milyonaryo. Tigulang na. Gulang na. Ikaw noon. Oh, sige. Please. Please, yang Papang Julius, oh. Please, oh, please. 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 Asa yung bagong bata? Pila ka? 1 month na? Ha? 3 weeks. Oh, 3 weeks pa rin? Mas mga anak. Mas Jules. Jude ito. Jude. Ay, natulog deh. Bista akong lulong milyonaryo. 1943. 43. Lam-lam lagi deh. Kadawat ko 10,000 na. Jismil? 10,000 sa kuwan mo ng cinta ba edad ba? Aw. Cinta. Ato pa ng paabto nog lubinta. Kapoy nung kayo. Tapay nagiba. Imo ang apo ay. Jude. Yay. Kanding. Kau nga kanding. Sayang manok. Sige, okay pa ka. Kanila ko. Uy, gilang. Pipista la. Oh. Sangi. Ina na si mami magtagka ha. Iyay, pa-clyers pag yun. You want this one? Kamera rin dili. Kanya na lagi pa kami sa Spaghetti. Asa anak, tinibuok ang manok Bisaya. Dinan natin, la. Okay na lang. Kita ba? Tungan niya pila. Kinsa? Yan. Oo. Aman, aman. Kanding manok. Meal, hindi na good meal. Sige na. Ngaon tala. Alangkat ka ni kusiniran usap ka. Nagusto ka tilaw-tilaw ha. Oh, nara. Kita bago. Pangaon na mo. Ngaon na ta, kaputay lang. Yes. Babling ko naman di ako. Oh, ay, siguro prima dia. Magkora. Anak mo barok. Lada, ako naman ko ano na. Lada. Kana on, ano na pili ng kanila. Manok.